Awal ng tawana lagi. Muuli ng tawhana. Igutos ko nun ako. Dak-ay lagi itong tawhana lagi. Lagot ko tawhana. Grabe ka bakakon. Nangutan na ko niya og naa ba siya babay. Pinaingon pag wala. Pero nga nakit-an ako mismo sa akong duha ka mata. Duha ka mata nako. Nga nag-kiss silang duha. Wala. Muuli lang itong tawhana lagi. Palit-palitan lagi ko to. Palit-palitan ko itong tawhana lagi. Gago! Wala, di na kabutangan akong kalagot. Ang tawhana lagi. Napay mga barkada niya, mga tana ta sa iyong barkada o nagkukuyog ba sila sa akong bana? Ang isulti sa mga buang, wala may nag-uban jisa. Wala. Nga, di ba hindi? Na ang buang, nag-iisip pa. Dako pagigig. Kuan? Smile ang natay. Wala, tawanan lagi. Ugot, lagi. Lagot, jud ang tawanan lagi. Sam, kani yung mga sanina, panghulot ko na pang labay sa gawas, lagot ko tawana, palayasin mo ni tawana. Palayasin ko ni tanan, kunti budingon niya, ipaglabay na ko niya sa iyang naong. No, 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 no. Lagot ko tawana. Wala tawana lagi. Wala lagi kong tawana. Lagot ko tawana. Lagot jud ko. Sus, long. Gipahingot ako sa kalagot. Ah, wala. Wala diri. Wala lang jud. Palitan jud ako tawana. Oh, wala. Ay, be. Ay, bin, padung, padung. Ano na? Ako, anak, ako, anak. Ako, anak. Asa yung mga puling dala, padulong sa inyo, ha? Ha? Ano naman? Nga naman, nga naman. May paano pa ka, nga naman? Nasakpan na ka, ha? Ayo, si pamaka ka, ay pangutanan ako, nga naman, ha? Sa nasakpan? Sa nasakpan? Ikaw, nasakpan na. Kasi nasakpan? Kasi nasakpan? Nakita, dito, nakita, di ka mismo ha, sa akong duha ka mata, ha? Ha? Duha ka mata na ko, kakita na ko nimo. Nakita naman di ko na ko diri. Naano ko diri? Nakita ko nimo og imong babay. Ha? Imong babay ha? Nababay dito. Oh, nang babay ka, nang babay ka. Ay, sige, sige, sige. Ikaw, ingon ko nimo nakita ko mismo ako. Nakita ko nang nag lips to lips mo duha. Ingon day ka. Pangutan na akong barkada, pangutan na mahal na day ka. Natural, yung barkada mo pabo na nimo. Di na mo laban ako kay imo ng barkada. Muna ayaw pa kana si Kon, pangutan na si Kon, pangutan na si Kon ug na pa koy babay. Ah, los los nimo. Ay, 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 Malos na. Malos dili nang kita kagawas diri sa balay niya. Maingon ka nang babae tanuan. Trabaho ro ngero si trabaho balay trabaho balay ro ngero. Oh, Mamakak pa ka, mamakak pa ka. Asa man mo pambabae nga? Nga sige mo trabaho. Kupala ko tabo, sultiin ko sa tinuod. Kaya Ano lagi ko'y babae lagi? Asa mo kakakita? Kuyo dati ka asa ko nagpakita. Kuyo dati ka. Eh, kung nang kuyo, Fiki. Ako kakita ako kabalo na kag asa mo nag-kiss, asa mo na anak! Ito chika, mo istorya sa tinuod, baka kung kay ka. Baka kung kay ka. Wala akong good. Ganun. Wala. Ganun, wala mo ganun ng babae ko. Kano sa well, never or forgot everything. Uy, kaya kong English English ha! Hindi ba, alam ko kano sa. Unsa ko rasa. Ug unsa tong, unsa kitsa ato mo ng babae ko. Sa Karon, karon mismo, karon mismo. Pagpili pa sa kakit sa imo, imong gipili ang babae? Ha? Ang babae, ang babae na imong gipili? Nagkaagnaw! Nagkaagnaw! Nagtrabaho mo gikan niya karon. Nya, karon Mutan ako mga barkada, mutan ako mga barkada. Kung takot Mas sila. wala pa sa barkada. Mga barkada mo pas mga bakakon. Wala pa nang inuin ang sulti na ko. Ako mga barkada dili ka mo barkada mga barkada. Di ba ka? Diwat mo, diwat mo, diwat mo. Mga nga niya may pero dili may mga bakakon. Sabay sabay. Yes, pamakat ba? Nalo ko dyan. Unsa ko dyan ko na ni ibalik sa kunin ko. Uy, og na mapay, nagtrabaho ko gikan karon. Nagbago ko ni out oh. Iba na ka sa akong oras unsa akong trabaho na ko unsa oras out ako. Ah, yan ang babae ko. Oh, nang babae jud ka ay bakakon na jud to hana. Grabe ka mga malaki mga bakakon mo. Nato ka gikan. Oh, natugo gikan. Parang siguro ka. Oh, gadanggor ako. Ah, gadanggor ako. Ay! Oh. Ah, tots! Gadamgo raman day ka muanga ka. Ako pa'y pasanginlan mo ng babae ko. Wawa man ka.